Manong, Manong. Magbenta ko ha. Ikaw man to mamarangay, Manong, no? Yes, of course na. Unsay ato, ma'am? Ako ta ipabarang akoang bana lagi, Manong. Ay, dili na ko mubarang, ma'am, kay hadlo ko magkasa sa kahitasan. Sige na, Manong, mabayad bitaw ko 100K. Sana all. Pila gibayad mo, ma'am? 100K. Ay, sige, last na ni ma'am. Sige, Manong. Ay, picture si mo bana. Tara, Manong ay. Ngano ipabarang man na nimo, ma'am? Babaero mo gud kayo, Manong, kadaghan ako nasakpan na siya mga kabit. Ay, sige, ma'am, akong barangon. Sige, Manong. 100,000? 100,000, Manong. Ako na siyang bali-balian, ma'am. Balian ako siya kamot o tiil. Sige, Manong. Tiil. Da. Ma'am, Salamat, Manong. dili na siya kalaag, ma'am. Dili na siya kagawas ng balay. Naara siya sud yung balay, ma'am. Kay gibalian naman ako og tiil og kamot. Ah, mas maayo hinuon, Manong. Uy, na may eroplano. Mapadung ko rin ni Hagsa, ma'am. Makraso rin eh. Ano ning duty de siya karon? Eh, ay sa ma'am, unsa man ni trabaho sa imong bana? Driver ana eroplano, pilot, Manong ba? Patay, mao ni makras na, ma'am. Wala, gibalian naman ako kamot. Patay. Kasahan sa kuha ni sa kitasan, ma'am.